Hello guys! Welcome back sa moang channel! Ay, Mariano Palingin. Yes, Mariano guys, ang kauban. Dami sagnaron guys. Sana, padung mi sa salon. Okay. Magpakuhan ko sa ang buhok guys. Salamat guys sa nag-sponsor. Daghang salamat kay bao nakagkinsa ka. More blessings to come ni mo, ma'am. Pa-treatment tragahong buhok, guys. Pa-treatment ba ni ahong atangi rin dyan guys, igabot na salon. Kung sa iingon sa magkuhan sa ahong buhok. Ipalit po may sandal ni Lexian para sa kasal ni Florami. Kaya ho, may muarang dari kay kuan. Pasusulabi kahang tiil dako. Then ako guys, asa ni? Jojo's Beauty Salon. Dani man ko nagparebandas ni aging tuig guys. Nice dani mo riban. Wow, gabigin na. Dan ako guys. Shampoo conditioner. With my kasi gusto magpa-guwapas nyo mga buhok, ano na dari sa Jojo's Hair Salon. Sakto ba, ma'am? Yes. Nice, Miss Demoriban. Nice, dito. So, may tagpagwapa ba mo? Guwapa pa ba na? Nangita ni si Jen Bukuan, guys. Sakto, ma'am? Hairdresser, no, willing claim. Mga walay kuhan, walay experience. Signahan na guys. Dali na mo sa hapna. Saan na ni guys? Jojo's Hair Salon. Okay mo. Pinaka-bleach. Sa Maripon Minky Bleach, ha? The first one. Manono. Atau ko na tignan guys. Dupo. Eh. Magtuloy ko. Namuot ka nila. Mag-vlog ka kung tsura. Sa kinalun bitaw kay buhok. Oo na. Pero makuha na ka. Mga dasang ka, o di mo dasang comment mo. Kinahanap ka. Kung vlog mo sa pero wala pa ni bayad sa una. Karon man natin yan kung may bayad. Wala nang iba. 1 year yung ba ni Sir Gary Van sa una? Guwapa nga po. Lubon ko balik. Grabe kang buhok guys na gila din di. Wala na ito kami. Di opera dyan nila ron. Ako rin nagpasusulabi. Mahit may pag-blitz mo na. Saan ito pinapit siya? Sa salon. Pinamukong may sugasa. Pinsiladot ta. Ihaguan sa kang buhok guys. Di opera nila. Dapat mag-rest sila kaysa ang masamot o kagwapa ba. Hindi na rin ang buhok ilang giguan kay tagsa-tagsa pa dyan ma'am. Sa tagsa mo yun kay. Di legit pwede dungan yun kay maglabad imong sa usa ra gyud. Ash, cream? So ato na siyang ibabad og usa ka adlaw. Isa kaadla. Sa kaadlaw, babad pa na was pa next day pag yun. Kita ibabad na nato ko
45 minutes. 5 minutes daw, guys. Nanalo ko lang yung rewind and color. Iwan na namin dyan, guys. Sa ibabaw. Or di ba nilaw? Hindi ko naman hilaw. Mano, kung magpalibano, guys, ano na dali sa Jojo's Hair Salon sa Hagna. Judy's Beauty Salon in Hagna, Luok at Bang sa Paing, tapad sa Asit Linding. Asit Linding, huwag karon sa Goodbayan Ugma. Malingaw din ko, guys. Sagot na mag-vlog si Jack. Malay mo. Naglawi na lang po sa edit. Naka-glitch. Nagka-blitz. Nagising sila sa ako kay i-blitz. Magulangan. Kasusulabi ko kung pa-blitz ba. Wala ko kasuway. Blitz. Mga tahol. Mag-lisod na si ma'am. Umog ko mag-restoid. Ako lang dyan siyang proper application of medicine kay kining number one application sa Revon is very sensitive ng imong buhok. Kung mabutangan, for example, mabutangan naman dyan mga area nga nabutan, dali na na siya mag-putol. Diba? Ito. Kaya biglich na. Kung gusto mo mga passion color, ayaw na lang kay guba rin din yung hair. May pa ordinary color. Mais. Thank you guys ang taga-video. Mariano. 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 May pa talaga ni may lang. Ganun ko sa lahat. Tingnan taon ko pa ni may lang ko. Nagsagot mi ni ma'am. Yung mag-refund ko ron. So, siya lang sa. Special din ko nila guys. Daghang salamat din sa Jojo's Hair Beauty Salon. Kasi mag-apply ma'am. So karon nag-apply tao sa bleach area o NB Professional color safe, then ibutangan nato siya og rebonding 30% para dili siya mag-brittle. Kung ang bleach ibutangan og pang rebond is dali siya mag-brittle. So tanawa kani siya bleach area lig-on gihapon siya. So dili na siya masunog. NB Professional from US. Wala na sa Pilipinas, sa online na siya order. Para safe lang. Di ta magpahala-hala kay mahal ra ba ni akong client. Sir, mahal. O mahal magajud na ko ang mga Client. kay bitaw na mo. It's like you, di ato siya tarungan sa trabaho para ganahan ang tao. Magbalik-balik. Mix with Brazil. Walang ganyan. Tsaka mo ribbon mo bleach di ha? Ribbon bleach na ha? O, nagputi na. Padungan niya siya maputi. Ulod mo. May nawin na yung ubang sa mga kuan. Ribbon with free pansit canton. Kanang islit karon ni uli kulot yung ngan ni kulot man ning akong buhok, ma'am. Mao na nag-among free. Mga pansit canton. Ang promo. Nag-promo mi ribbon with semi-kulot. Ano siya? Ribanid simple. Get out. Di man dyan naman. Ang words nga professional is dili na siya gi-eskwelahan. Kaya daghang nag-eskwela nga professional course pero wa magamit. Ang being words of professional manudlo kani. Ang words nga professional is naagi na siya sa imong kamot, kasing-kasing kung giunsa nimo, di ba? Lisod mapud kaayo magtanong kag pizza yung ja igora itanong din mo bisbisan. Di ba? So udlon ra to ja mawala. Di ba na? Ang mga sumpa ni Imre na nato. Pero na-esprehan sa isang naong. Kung na-esprehan yung naong o Brazilian, may street ang naong sa kong amiga. No. So, ayaw talikod. Kaya tagsara ba ka makita sa kuan, YouTube, Annabelle. Ang isuot ni Annabelle karon is sponsored by LB. Elvis Presley.
Pagwaswas na ano? Waswas na may guys. Magwaswas na mi guys. Among pagwaswas, among apilubligo, whole body. Alin nga dahil, whole body. Parang. Kaya kay guys, kay mineral, kulog ilang giligo na. Sir. Mineral pag abot diri gipabukalan pag yun mo para safe nga wa jud COVID no. Ano siya. Iya ada mang Brazilian TV. Kumot lagi ron, mabot sa ron. Kumot siya pero hapdos ni sa mata. So man siya ang botox nga para mabuhi ang buhok. Ang buhok nga nagniwang atong butang buhok. Siya kuan para safe po lang yung hair implant siya. Number 1, makadami sa buhok is plancha kung wala kayo pang apply sa imong buhok nga protector. At it's like it. Kung lipstick ka lang yung nagmask ka? Hala. Yes, mas. Namahoro ka. Pwede magsbagis mong kilay yung nag-lipstick sa amin yung nagmask. What? Importante. Hindi mo good. Kwarta mo importante ra. Sama mo na nga, ikang kilay niya, ay so din mong pulsa, di ba dahil? Kapag. Wala lang, meron, 150. Pero yan, wala hanggang yun. Nais silang kamot guys. Parang ibandit ang masahon na sakit yun. Inanit. Grabrahon. Wala ni ba yun yung pag-ilok-ilok? Lord. Hirap yun guys. Hirap si ma. Ay, dapat kinamot, kumita supply. Okay. Okay, mali siya, finished product sa kuan, kanang, wa pa ni siya gi-plancha. Ang gibuhat no is gibuhi daan ang iyang buhok, no? Patay man yung buhok ni ma'am, so, kapila man niya patay, pero sure. Ayan. So, number 1 application, then mo ni siya ang pagwas-was, blow dry. Wa pa ni siya gi-plancha, so, mag-plancha na ko para mahuman na. Kasi kung kanta ko na ko, muling binungay mo guys. Okay, patay ba Ang buhok na mo. patay ba siya ganina? Dahil ka dyan buhok. Karang buhok ima mo muling huk na ganina kay anak pabilis babaw. Tuskig. Tuskig karang di na siya tuskig. Ang gigamit kayo na kung masudlay pino. Ganina kung gisudlay dagko kayo ngipon di good masudlay. Kani masudlay siya. Parang guys, mag-plancha na ko for di ko mag-plancha, mag-apply tag straightening. Wala pa yung siya butang straightening, straight na. Yung ana ang kuan, resulta sa hindi professional. Then ayaw mo kalimot ka ng buhok ni ma'am is naka-bleach. Oh, naka-bleach. Naka-bleach, gigamitan niya sunrocks, chlorine. Para ma-damage ang buhok pero wala man na-damage ko. So, magsugod na ko, plancha. Higubot dahil na. Ubingaw po na ang mask. Nakita na yun ang legs. Kinamdamin ninyo mga day off from mo. Day off from nila guys. Nadala ang buhok ilang days. Magplansya ta og kuan, buko. Step by step, nigpis lang. Dili na to siya birahon og ayo. Ato lang ipapil sa buhok nga init. Murag relasyon nga kinahanglan mapil sa imuhang partner nga init gihapon. Ano alam? Init pero smoothly ra ba kanina pinahindo na init. Lain mo kitong init kaayo kay bastos naman po. Hiwi para sa mga makeup. So gagmayan dyan na natin siya ang plancha para sure jud nato nga 101% nga ma-plancha dyan. Bawal mamaso ha. Pwede makapasok ta kay ang client pagyaw-yaw jud uli. Nga ang paghimungtan ra ba kay ang bana. Patay.
So, di na nato siya, di tama na ito para sa bang salon nga, lutuon o plancha para straight ka inikuli. Pero inikaligo, Di na. di na straight. Magic salon. Kaya mo kay magic manikag sticky for pero mo long last jud ang magic. Di na din na guys. Manang dari na mo guys. Yung mga buhok ka ng mga... Dito no. Wa man koy magdugay og di ka makinarong. Oh, yun. Very true. Di ba, Mariano? By the way, kini akong kauban karon is di gyud siya hairdresser, gikan ni siya og Korea. Sir, Then naabtan og lockdown. Nang wa na jud siya kabalik. Wala na sa kabalik sa Korea. Naptan pa bagyo. Naabtan mo jud pag-yung udi. Namupo ang buhok. With matching kuyok, din siya kuyok, tie hook na siya. Siguro tuwad kay dinalian. So, wala lang. Pinahilo na ang pag-plancha. Para dili mo gasking ang buhok. Dili para sa ubahang salon, dapat ang paggamit sa plancha is ato nang iispilahan. Pilay percentage sa giiniton sa plancha nga gamiton sa mga niining nga klase nga buhok o sa virgin hair or sa ordinary color. So, ikaw nga mag-hairdresser ka, di ka pwede pahala-hala. Dawat bayad, mahay imong bayad. Ganon. Amiraman, hindi jud guro og gamot. May ipaplansya ko dili. Okay. Hindi siya guro gamot na. Kurag gamay. Puro boy. Kaya ako day boy. Siyan. Seryoso? Seryoso ka na siya. Ang ano ka ha? Kay pag mata ganyang buntag na kinuktok naman ni siya. Kwapag to. Ha? Ikaw. Thank you so much pagpili sa Juju's Beauty Salon. Ikaduhan na ninong ani guys. Wala. Dili si Jang nag-grades dali sa buhok. Dili sa yung salon. Manang dali na si Kunin siya magbalik-balik. Kaya daghan may magparibanin siya nga dili jid magmahal. Kaya na-schedule ang pingan jid dito. Sama sa pag-amping sa ilang kinabuhi. Oo, Si daghan. Jang uyab di ay. Okay, uyab boy. Awari ay. Ngita pa rin si Jang may love guys. Hindi na po kumangita, gastura. Gastura na. Dawat na ako sa kugalingon. Sayang, hampuong na ba? Hampuong. Siya po. Guwapa nga namin. Nananapawag sa mga sali siya, hampuong. Hampuong! Hampuong. Guwapa nga namin. Naku. Diba guys? Nakumihan mo nga ka lang. Himumos ko. Ha ha? Himumos ko. Himumus o? Oh, himos nga bus ko. Napagila guys. Himumos. Ako rin na. Why lang. Iba rin na. Himumos ko kay kadong. Ang sama na. Himos good nga bus ko. Pwede po himumuli. Himumuli. Himos nga dakong buli. Wow! Dakulit ka ko. Gibulikan ni sa balaran. Kaya naman mga Bisaya, good, mga laong nga Bisaya pa, gibulikan. Sa karon is gikaluyan. Kung ito sa una niya, mga ko, gibulikan sa Ginoo. Gibulikan sa gikaluyan. Tiniguang na ba yan nga ang buwan, mga words kay tiguang na ba yan. Pwede na niya magamit o panilhig kinikuli. Double purpose. So guys, mauna ni guys, wag pa nagigiplan siya ng dari. Tapos sa likod, next nagalig. Final result sa bleach, i-bleach, then i-color, nani color daan? Then, mo na ni siya resulta sa wa pa siya gi-plancha. So, karon is nag-plancha namin diri sa Likod. liquid. Ikaw man ani is
Muli na si ma'am. Salamat, ma'am. So, safe ang buhok, walay sunod, bisag Nice sa kadyo, tuhod. guys. Papagali na i-plancha. Samot ka ma-plancha na. Hindi na ako sukdan na ito. Share namin siya. Sa uban, mag-rewind ka, madami siya nung umuwi ka sa gano'n. Okay, guys. Mauna na yung resulta, guys. Nice na kadyo. Muling binuhay mo. Ano na siya po, Jay, kay no damage ang kumoy. Wala. Ay, mulihok nagbalik ang kuko. Tara, guys. Salat. Lord, sana all. So, guys, nahuman ako pa dun sa akong buhok. Salamat dahil, ma'am. Jojo Salon. Ay, ma'am. Salamat sa inyong palami sa akong buhok. Nang nice yung buhok, guys. Wala puti ha? Wala puti. Oh, what put the guys? Thank you very much sa Jojo's Hair Beauty Salon.